Pasiguro, Boboy. Honi na. May take out na si Don Kula. Ayahay na naman. Dawa day magsap na. Isusgutin. Pangsarong si Mana ang bit-bit dyan ni Kula. Ay! Yan ang wise. Iyan mga idol ang nag-birthday. Ang sa kuyang pinsan na si Alea. Wow, nagpuro-paranta siyempre kita dyan. Pero si Kula, pigpa siguro ka na dyan. Si Merindalan. Ano pa niya ka? Luluwagan na. Maghalat ka daw ngayon Kula taday. Pangalan nagkakaraunan. Si Butong ka na naman. Aw. Siyempre mga idol, by birthday, aram na. Hona sa mga pogi kong mga Lolo and Tiyoon, uyukuyugon mo baga. Shout out sa mga taga Dreamland. O natabi ang gwapo kong Tiyoon dyan. Uyukuyugon mo baga yan. Shout out sa Indogabos dyan. Especially nga kay Lorinong Buraot. Kaniguan, Lorino. Oh, idol Lorino. Ano ito? Lorino. Lorino. Michael. Una kong Murina. Michael Jan. Michael Jan. Buraot nito. Buraot man pala ang uyug-uyugon mo. Shout out, Lodi ka. Uyug-uyugon mo baga ano. Ang saya-saya daw. Uyug-uyugon mo baga ano. Ng mga katropa taligis Tito Albert. Ayaw na si Rome. Rome na ba? So uyug-uyugon mo ang kampangan tango niyan. Sabit diyan. Para naging tapayas. Daing tapayas na basaw. Uyug-uyugon mo malam kita mga idol sa kusina. Tayo gwapa din mga. Gwapa kita mga ka-idol di delat na. Marimok-rimok mga idol. Nagpasuluway na. Suplato kong mayahay na. Uyug-uyugon mo lang. Makanitangin si Idol Disoy. Uyug-uyugon mo ang. May nagtatago naman sa gilid. Uyug-uyugon mo ba kaya? Iyo ba kayo ni Kuya Paul sa shout out? Ayan si Idol J. Shout out. Very supportive. Thank you so much. Isa si Jilay. Naghahanap tabi ang kipida. Uyug-uyugon mo ang. So nasa birthday si Kula naman ko niyan. Siyempre, gabos na mga handaang. Yaang permi si Kula. Ako rin masyad. Sige na tayo mga idol. Tabaga kung kamo nagreliwoy naman dyan. Ako na masyad. Adobo ang pulutan. Diyos ko. Siram na. Mga idol, kami pauruli na. Minabot pa sana ini yung tropa. Si Kuya Bot pati ang promotor man. Kampahuroro dyan. Ay ang problema din. Ay nakainot na palan ini. Thank you tabi Tesale. Thank you. Natitios pa man ang punaw. Suduwa na Hoy, na sa take out ni Kula. Ano pa man, pasiguro pirme pag may mga handaan. Aw-arog kan si Kula. Nakakakana. May balong pa. Nasangkatirba. Hisos Kula, day kabaga kantang layon.